Isa. Ay, mo fighter na. Pulis! Lasong ito na kita ka. Pinatay na ni. Pulis oy. Ay, kayo nga. Wapoy na Oy. yung basketball. Ah, Say, man. kamilingan na to ron. Lagi milingan yun. Tambay-tambay naman rin. Tay, gipiin ako ano, pili na sa patay eh. Ha? Patay na to yung makaduwang yapon sa imo ha. Pili ba, bilar. Aw, ina bilar ayo ina Bilar, nga. Pila man po ipustan niyo to? Pusta niyo to. As kwenta, 20 ron. Amo na ang dahil nga pilde. Dako ka pilde. Di ka na. Nga, guys, yung naman itong ikuan. Nga kamo diri. Oh, tambay rin kayo. Ito milingaw. Matong ito. Kaya may nang Matay muka, badakpan. bawi ko ron diri na. Madakpan ta na. Banyak tanay kay bawal ro. Bawal ba yan? Sa, kuan, hilik. Hilik nga, dapit ba? Ato libon. Oo. Isa pa. Magtipan tani. Pili ka pati bungol mo na. Ang sa tanawa daw. Tabunan man niya. Magduwa ta sa magabra. Ay, kablaka kaya ako braha diri sa buong bulsa. Di lagi na kabati kayo, ang ayang dunggan, tabunan mas nina. Di kabati. Ano lang lang ada. Oh, sige. Ano lami karo di kami. Sige pa, may nila eh. Masin mo kabawi ko diri. Dito sa kuan, patay, di malas mo kayo. May kabawi ko diri ba? Tuon ako sa Tinoy. Patay na yun. Mga bata ah. Mga bata, pabiya mo. Simog ka ng kuwan-kuwan. Nagra-bra. Uy, Tinoy! Alin na ba? Uy, ang gaman, asam ta? Ngita to fighter. Bra sila. Ali, tara! Oh, ito na. Ito, mato ko. Sige, cuman. Draw ko, draw. Draw ka, draw. Tungit man ako. Ha? Tungit daw iya. Tungit daw, blay mo ha. Hilden ta anay, limta kang mamdo. Tungit, largo. Oh. Tungit do. Tungit do. Oy, Tungit. Tungit. Oy, naunsa man noy. Sige mo. Ano sige mo samok-samok. samok abila. Ano sige mo sa samok-samok. Tara. Tawaron. Atay ning. Tawaron. Tahan. Tarong mo ha. Piliro na ba ko ha? Samok-samok man. Balik ni. Ngikuan. Namin kamot mo kayo may ririg duwa kaya naman kabawi may. Sa mong pilig bii. Mana mo hotel leader. Atay ng mga tawanan na. So, sus. Ingon magsamok-samok ta adto. May pa. Unti na. Nako na. Ito. Sumbong pulis. Ay, sumbong pulis? Okay. Kaya managan dyan, may pinto kwarta. Ayun, ay sumbong pulis. Ay, sumbong na to. Ay, di na to sumbong. Atong pasahundan o pulis. Inyawam ko'y bulutot na na. Magkwanta, pulis. Atong tingog, pulis. Atong sinditan. May pulis. Atong pulis. Tara. Ari. Isa. Ay, mo fighter na. Pulis! Lasong ito na kita ka. Pinatay na ni. Pulis oy.